Dili man maayong tilimadoon ang ako nakita si mong si Denday. Niuban ra ba pagbudlat ang imong mata? Nga naman kaniin ko. Ay, doon naman ko'y nagbarang nimo. Kumaw na. Kinsa? Kinsa nagbarang nakuin ko? Ay, ang imo na pong kaugalingong bana. Tinuod kain ko? Kayaw-yawan manggod ka. Maunang giunay na kasi mong bana. Mantay lagi na inigulin ako. Oops! Ayaw siya kontraha ang imong bana. Nga naman di ay. Kay kung imo siyang kontrahon, mas musamot pa na imong gibate karon. Unsa na bali buhat na kuin ko? Niyaw, dawatan eh. Kay maurang gini makasumpa sa imong ginangatan karon. Unsa ba banda? Ayon sa pa, sili. Iasa man ako ng sili. Isili si imong baba. Aron makahinuklog ka sa imong mga sala. Ayaw! Ingko, dili ba nga makamao ka mang mabasa kung unsay pad sa tao? Aw, kay nga naman di ay. Magpabasa lagi unta ko sa kumpa diha nimo Ingko. Aw, kanara di ay. Aw, ambi ang imong padbe. Kay atong basahon. Oh, diha Ingko oh. Uy, Time para gud Ingko. Nasiga man gud ang imong mga mata. kabaga pa ni mo kubal dayo. Uy, maglisod man po kung basaan ni sa mga litra. Pagdarong ra ba gud diha Ingko? Aw, di na day. Nabasa na gyud nako. Unya Ingko, unsa may mo nabasa? Nabasa na ko dire day nga baga kuno kagnaw. Unya pa jud, dili pa jud kuno ka kamaong mobayad og utang. Oh shit, not good. Ngano nagaingon gud ka na Ingko? Nabasa man gud nako dire nga nakautang kuno kag 5-6 akong asawa. Ayaw! Ga, humana kag kaon? O ga, humana. Gihugasan na lagi nimo ang mga plato. Wa para baga. Unya, unsa may gipaabot nimo? Ay, ikaw rin panghugas sa tuga, oy. Kay para sa babae, rabayan ang trabaho Mao bitaong joy ang nga sa dishwashing. Kay mga babae, medyo ang ngayang mga hugas. Mao ba di ay? Nala sige dali, panlaba. Nga nung palabuhon man ko nimo. Alangan magdita ka palabon. Nga panlalaki man ni sabon nga imong gipalit. Ha? O gaya Ariel man lagi ang pangalan ni sabon ha? Ang ayan lang jod, nga ikay man laba. Ayaw! Free drinks in the house.